di Katoliko mura pud ni sila og Dios. Ang ilang una-una ilahang ipahid sa Dios. Nga naman tungod kay siguro sa ato ang mga mata ato nakita ang usa ka tawo nga patay na wala na gyud na. So atong una-una di na gyud na makadungog kay patay naman na. Pero alang sa Dios, diha sa mata sa Dios ang tanang patay buhi. Tagaan ta mo ga gitawag og prueba. Revelation chapter 7 verse 9. Nakita ko ang talag sa mga santos nga naa sa tiilan sa kordero, nagbit-bit og mga palwa og nagbisti og puti. Nya kining maong mga tawhana, mao ni mga tawhana ang gipamutlan sa ilang ulo. Kanang mabasa nato sa gitawag og Revelation chapter 20 verse 4. Unya kay gipamutlan man ning ulo, so ang katong mga naa didto, makalag na lang gyud to. Kay mga kalag man to, so ang question, makasulti ba sila, makahangyo ba sila sa Dios? Sa Revelation chapter 6 verse 9 to 11, nag-ingon ang mga santos nga naa sa langit, Lord, ano sa pa man nimo hukman ang kalibutan tungod sa ilang pagkamakasasala? So, bakak nang moingon sila nga tungod kay ang mga santos patay na di na sila makadungog sa pag-ampo. Tinuod nga ang ilang mga lawas gilubong sa gitawag lubganan apan naay kalag nga miuli ngadto sa Dios ug maoy gidawat sa Dios didto sa iyahang gitawag og gingharian. Mo na ang Revelation chapter 5 verse 8. Ang mga pag-ampo sa mga santos gidala didto sa tiilan sa Dios. Question, kanang mga pag-ampo ba para sa ilang kaugalingon? Dili. Kanang mga pag-ampo para sa mga santos. Kaya ang mga santos wa na nanginahanglan og pag-ampo nga naman luwas naman to sila. Pero kita nga mga buhi nga nanginahanglan pag-ampo, sila nagbitbit sa atong mga pag-ampo didto sa Dios. Mo nang bakak lang miingon sila na bisan patay na di na makadungog. Pero diha sa Biblia, bisan patay na musulti gihapon atubangan sa Dios. Basahan gud ng Hebrews chapter 11 verse 4, si Abel bisan patay na apan hangtod karon nagasulti. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates. Bisan kinsa nga naay ang mga pangutana, klarifikasyon, isulat lang or isend lang ang inyong mga questions diha sa comment box kay para ato ang mabasa og mapaningkamutan nato ang matagaan ug igon pagtubag subay sa gitudlo sa Iglesia Katolika sa kasaysayan ug sa Biblia.